Naghayang ug wa nay kinabuhi kining usa ka babayi human gipusil sa iyang live-in partner alas 10:45 kaganyang buntag sa Susana Homes, Balyok, Talomo District, Davao City. Gila ang biktima nga si Zendy Flores Floriendo, 37 anyos, nga usa ka negosyante. Samtang ang suspect giila nga si Frederick Herona San Felix, 70 anyos, kanhi Civil Aviation Authority of the Philippines kon CAP 11 Area Manager. Apil sa gipusil sa suspect ang ilang katabang nga giila sa kapulisan nga si Catherine Langgam, 25 anyos. Dead on the spot si Zendy, samtang gidala sa ospital si Catherine nga sumala sa kapulisan ana sa intensive care unit kun ICU. Pulos na kahiyagom ug pinusilan sa ulo ang mga biktima. Nakuha sa crime scene ang mga basyo sa bala sa Glock .40 caliber nga pistola nga iya sa suspect. Sumala sa mga residente, unang gipusil sa suspect ang iyang live-in partner. Dayon gisunod niini ang ilang katabang. Gikan didto, midagan padulong dinhi ang ilang katabang ug dinhi na siya naabdan sa suspect ug gipusil sa ulo. Namahaw mi ba kauban sa akong family po dunya. Nami nadunggan isa ka putok tapos moto ni tan-aw ko sa CCTV. Tapos naapoy tingog nga ni Syagit. Unya pagtanaw na ko sa CCTV, katong naka-red si Kati, nagdagan siya unya natumba siya di sa corner gyud sa may kuan ba. Unya taod-taod pud niabot seconds lang niabot pud tong suspect nakahubo wala siya sinina gidulitan niya si Kati diha. Tungod dol sa Balyok Police Station ang lugar kung asa nahitabo ang pagpamusil, daling nakaresponde ang mga pulis. Matud ni Police Major Romeo Mapanaw Jr., ang hepe sa Balyok Police Station, nasikop dayon nila ang suspect nga plano untang musibat human sa gihimong krimen. Duha ka biktima ni no. Ang isa is ang kalibin niya ning suspect o katabang nila. Accordingly ni suspect is nag-admitar ni si karelasyon niya na si Zendy na naputay karelasyon na lain. Ang initial na to nakita sa iyang karelasyon ni suspect na Zendy is isa sa ulo o likewise kang cutting nga katong katabang na isa pod sa ulo gyapon. Mo-attempt na siya takas kinami niya sa kinan nito katong Ford Ranger na trap na siya. So, fortunately, na-apprehend siya. Base sa investigasyon sa kapulisan, crime of passion ang motibo sa suspect sa pagpusil sa mga biktima dinhi daplin sa dalan gawas mismo sa ilang balay. Gisulayan sa Newsline Philippines nga kuwanog pahayag ang suspect apan wala na kini nagpa-interview. Ingon man ang pamilya sa biktima nga nagdumili usab magpa-interview sa mga sakop sa media. Nailo ni Zendy ang ilang duha ka mga anak nga 8 anyos ug 6 anyos. Padayong giobserbahan ang kondisyon ni Catherine. Gingong dili kini ang unang higayon nga nag-away ang suspect ug ang biktima. Accordingly, no, a year ago pa, gani ang kapitan nato mismo nga there is Balyok makasusi nga siya mismo sa iyahang lamesa nga ginamidjit sila. Purely to us sa mga investigator silos, no. Gani inaingon niya nga ginaprovoke siya nga naiuyab ni si Zendy anana. Giasikaso na sa kapulisan ang mga dokumento alang sa ipasakang kaso batok sa suspect nga posibleng mag-atubang og murder o frustrated murder. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.